Maayong buntag sa ato mga ka-agri o mga kasuwa nga naminaw karon no sa tibuok Central Visayas sa atong programa ang Eskwelahan sa Kahanginan on Smart Rice Agriculture. So kami gihapon inyong mga program host na si Ate Sha o kaoban na kasi Miss Julina no nagikan sa DA Regional Field Office 7 na mutudlo kaninyo kaoban na nga ko ang mga banggitan ng mga resource speaker mahitungod sa pagpanguma. So specific ta no sa ato ang rice production. So maayong buntag pud no sa atong mga listeners Miss Julina na kanang solid gud kay na naminaw bisag sayo ta sa kabuntagon nag sibya sa ato ang programa. Okay, so karong buntag ati siya mo nga to ang ika unsi kaadlaw na sa panagsibya kauban ang DARFO 7 ug ang ETI 7. So kani nga to ang programa madungog ni ninyo matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes sulod sa 30 ka minutos na panagsibya sa takna nga alas 4 ngadto sa alas 4:30 sa buntag. So ang ato ang topic no karong buntaga Miss Julina kay key check number 4. So nakaabot ni gyud tani kapit na ta mo kato nga sa ato ang key check. Mag-recap lang tagamay no sa ato ang text question ato ni aging episode. So ang ato ang gibili na pangutana sa ato ang mga listeners kay ihatag no kung pila ka adlaw ang follow period or ang pagpahulay sa ato ang yutang gitamnan. So ang gi-recommend na follow period gyud nato na is 1 month. Una ato or 1 month or 30 days ato ang gi-recommend na pagpahulay sa ato ang kaning yuta. All right? So before ta mag-discuss no sa atong topic karon no, maminaw lang kita sa mga pipila kapahinungdom. Palay aralan. Oh, naa na kay laing nahibaw-an. Kanatanan nakatunan sa palay aralan. Pangandam sa bisag unsang mga hagit sa panahon. Maong ipaambit ang imo mga nakatunan. Apan mas maayo nga imbitahon na nimo sila sa mosunod nga enrollment aron magkauban na kamo. Gihatod kaninyo sa DA ug pakigtinabangay sa ATI ug PhilRice. Hinumdumi, mahimong maalamon nga mag-uuma sa palay aralan. Palay aralan. Mahimong maalamon sa mga bagong teknolohiya sa pag-uma. Hibali kung unsang mga kinahanglang buhaton para sa abundang ani ug sa taas nga halin. Mga bayaning mag-uuma, ugmara ang nahibaw-an sa palay aralan. Gihatod kaninyo sa Department of Agriculture ug sa pakigtinabangay sa ATI ug PhilRice. Makatunog mang tuon bisag ug naa sa balay. Paminaw o pagtanaw sa mga radio stations o di baka sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule o para sa dugang impormasyon. O, walay mo absent ha? Arundayon na kita sa pag-uswag sa Palay Aralan. Palay Aralan! Umawkad to ang atuang mga pahinundong usab. Pinigihan ko na inyong programa ang Eskwelahan sa Kahanginan on Smart Rice Agriculture na gidalit sa Department of Agriculture Region 7 o sa Agricultural Training. So karong buntaga no, napailailan niya siya ang atuang viewers person o kasi siyang gabikan direct sa ato ang studio karong buntaga. Si Ma'am Cecile Aves Opada. So welcome back Ma'am no. Yes, thank you. Good morning Ate Sha, good morning Miss Jelina, and good morning once again sa ato ang mga suki ng mga estudyante no diha sa Kahanginan. So karong buntaga, atong hisgutan ang ikaupat nga check sa ato ang palay check system, which is ang sufficient number of healthy seedlings or igo-igo nga kadaghanon sa himsog nga igtatanom or mga seedlings sa ato ang humayan. So importante kaayo ning dunay himsog igo nga kadaghanon tungod kay anha gasugod ang ato ang abot ma-measure nato kung gusto tagdaghan nga abot kinahanglan dunay yun tay igo-igo nga healthy nga seedlings. Kay kung ang atong gitanom dili healthy, unhealthy siya, masakiton, di na yun ta mag-expect nga ang atong ma-harvest dako pod or taas tag abot. Kay ang ato panang gitanom da aniwang naman. So kinahanglan healthy no, parehas na to mga himsog. So importante niya atong makit-an kung healthy gani siya, pasabot ana kanang short leaf sheets lang bitaw, di ba kanang humay kanang nay mga saha no, ang ato ang tillers na siya mga saha, so kanang mugbo siya pero kanang green kaayo ang iyang dahon nya ihang gamot kay tagas o nya daghan o nya
tupong-tupong yung height. Muna siya niya, they grow uniformly. Walay dagtag-as, walay mubo, kaayo niya. Wala po'y sakit or dangan nga makita ni mo sa seedlings. Ang tanawan po nato kung si healthy atong seedlings kay kanang uniform ragid yung kanupi, no? So, meaning to say, kung tanawan ni mo siya, pareha ragid siya hap, pareha ragid siya height. Unya, tungod ana, maka-avail sila og equal opportunity sa sunlight, which is very important sa ato ang mga seedlings or sa kanang atong tagod, sa taguran, nga kanang pares-pareha sila gitas-on para nga pare-pareha sila og opportunity or kanabang naa sila'y patas nga pagkuha sa sunlight nga mo i-process sa pagkaon nila, no, sa photosynthetic activity. Unya, sa soil nutrients po, ang pagkuha sa nutrients gikan sa yuta, unya, kung ato na siyang itanom, kanang atong healthy nga seedlings, dali ra kay na siya maka-recover sa gitawag nato transplanting shock. So kung atong mamatik din, kung observant lang gid kay tanom, bisang dili ta farmer, kung mulabay ta ng mga highways nga naay mga kabasakan sa Dublin, matingata ba bag-ong tinanom na yellow siya. Niagi siya ga-yellow, but naay sa unahan bag-o ra gyapon siyang tinanom, ilhan man ang bag-ong tinanom kay napagan ni nay linya. Makita nato green gid siya. So meaning to say, healthy ang iyang seedlings ana pagtanom, na naragya po niyang mga gamot or kanang roots, diretso siya nakatubo. Kung niwang ang imuhang tagod or imong seedlings, pag ibot pa lang nimo, na stress na siya, ilabay pa yun, no, ilabay man ang binutok sa mga farmers sa tahay, sa mga laborers. So inagtanom ana niya kanang ang mga dalid or mga ugat na nga putol na, so inagtisok nimo siya, na-stress naman siya. So dili siya dali maka-recover kay kulang pa siyang nutrients sa iyang kaugalingong lawas, no, sa iyang plant. So it took 2 weeks ayha pa siya murag moagi pa na siya murag kapilay niya, ayha pa siya motindog, mubarog og balik nga murag mo green siya. Labi na ayha na malabayan og abono. But most our farmers na atong makita kanang kung healthy ang tagod nila, dili na sila mo abono kanang kanabitang inagtanom mo. 0 day ka nang mo-broadcast. Dili na na-needed ka healthy na daan ang ilahang ang taguran. So, ayan na sila mo abono mga 2 weeks, 3 weeks after transplanting. Ayan pa na sila mo segunda o abono. Pero tanaw nila nga, nagkaluya, munang mo abono dahil sila 1 week after or before. Unya, kung healthy or himsog ang atong tagod, inagkatouch niya sa yuta sa pagtanom na niya dito sa field, automatically, mga 1 week after mo produce na gyud na siyang saha, no, or manipak na siyang sugod niya, mo increase na dayon ang iyang daghang sipak nga kato mga sipak niya na magdala na gyud siya og kanang uhay or gitawag natong productive nga tillers. So unsa man nato pagkabalo nga ang ato adiing kuan ato ang tagod dapat healthy siya or himsog unsa day atong angay buhaton, no? Ang tagod na is dire sa ato mostly sa Pilipinas or diri sa Central Visayas, kanang natay duha ka ba pamaagi sa paghimo sa tagod or pag-produce og tagod. Natay gitawag og transplanted, no, for transplanted rice, na po tay gitawag og tawag og direct seeded rice, kanang ato ang gisabuag ra bitaw, no, direct wet seeded rice na pinaturok daan pre-germinated nga seeds nga isabuag. Dili na siya ibton-ibton. Hangtod motubo na to siya. So natay duha, pero mostly diri sa ato sa Bohol, sa Negros, sa Cebu ug sa Sikihor, wala kayo ni practice ang farmer aning sabog tanim. Sabog tanim sa Tagalog or the direct wet seeded rice, kay lisod kay atong sagbot dinhi i-manage, no, daghan man tag sagbot na padyo daghang kuhol. So most of our farmers or nagpractice sila sa transplanted rice or itagod sa siya daan sa taguran or sa seed bed, ayha siya i-transplant, no, or lipatanim. So para nga makaangkon ta og kanang healthy nga seedling, kinahanglan nga ang atong taguran di ay nga himuon magdepende sa method or paagi nato sa pagtanom. Kay naay pagtanom nga manual, na ipagtanom nga mekanikal. So kung manual ang atong paagi, maghimo jud tag taguran. So rekomendado nato nga kung hybrid ang atong itanom, mohimo tag taguran nga balig 400 square meter. So kakita ta nang basketball court, no.
Ang basketball court ko, ato na siyang i-measure dahil ko no 400 square meter na siya. So inana kadaka atong taguran nga himuon. Nga atuan na siyang himuan og mga kanalets or gagmay-gagmay nga mga kanal nga moy imuhang agian inagsabwag or inag-maintain sa sidbe. Dili kay ang 400 tanan, plain ra siya. Nga imong sabwagan kay kung maglunok-lunok tanan. So dapat ang katong 400 square meter imo tong bahin-bahinon. Mm-hmm. So murag iluwang-luwang pod nimo siya ga. Himuan nimo siya gagmay nga kanal or gitawag na tong kanalets para sayon ma-drain ang tubig niya. Murag naapod siya murag ma-bed, ma-plot gani mm-hmm. nga elevated ang yuta para dito nimo siya isabod. So kanang atong 400 square meter kung hybrid atong itanom, makasabod ta din ha og 15 to 20 kilograms nga seeds. So lapad gyud siya no. So but pasabot kung ato na siyang isabod, ang atong 1 square meter na measurement sa taguran, isa ka kumkum ni Moana ang atagod mo na imuhang ipasigo sa 1 square meter. So, inana ang para ang density bitaw ang kabag-on sa tagod. So, imo lang imagine nun, ako nakasuway naman ko, pati atong mga farmers kasuway na ano magbudbud o kanang tagod. Kanang gipahumulan na, kanang pinaturok na, ibudbud sa taguran. Kanang 1 square meter na to, kung ato na siya ibubud, isa ka kum-kum. Ako kay, gamay man kong kamot. So, murag, muawas siya, pero kung timbangon na to siya, that is estimated 50 grams. So, 50 grams in a 1 square meter nga kanang taguran. So, kung ato na siyang hinahinay o gana, makita doon na itong hilang. Hilang siya sa ato pa, kanang na siya space gyud to grow. Mm-hmm. Kay kung ang atong taguran gamay, unya i-loanout na itong kanang sabod atong mga seeds. So magsapaw-sapaw siya. Ang ubang seeds di na matat sa yuta. So unsay mahitabo, mamatay siya kung nainit kaayo. Mm-hmm. Or else, langgam, kaunon. Or ang mga insects or kanang mga umigas, no, pangwaon siya. So kung mechanical pod atong gamiton sa pagtanom, dito na nato siya gisabod sa seedling tray. So pre-germinated gihapon siya niya, na tray nga, na mga yuta. So adto siya siya ibudbud sa tray. So sa isa ka hektarya, manginang nang tag 350 ka tray. Mo na, dito na to isabod. Kay para nga, inag, tanom na katong isa ka tray, alsahon naman to siya na ibutang sa mechanical transplanter. Ikuan na dayon siya mo, tanom na, no, inana. So, kung inbred atong gamiton nga seeds, 40 kilograms ang ato ang itagod, no, or atong ikuan nga binhi kung inbred. So, kung hybrid, 15 to 20. Kay ang public hybrid mang good cars, kasagaran is 20. Ang ilang packaging, ang kaning private hybrid is 15 ra na siya. So, ang atong himuon, ana, para healthy good siya, ang atong seedbed or taguran, before nato siya saburan, kinahanglan na applyan na itong organic fertilizer. Then, sagaran atong girecommend, butangan siya nato siya rice hull or chicken dung. Kay ang rice hull, kanang carbonized na gani, no? Kanang itom na color ba, no? Para soil enhancer. Unya, na din siya organic, kanang sagaran nato girecommend sa farmer vermicast, kanang taisawati or chicken dung. Nga katong process na nga chicken dung, dili tong maupay pag-harvest sa poultry kay init sa to kaayo. So mamatay sa dang atong tagod at to kay mudikumpos paman po itong iti. Masunod. So process na dyan siya dapat nga chicken dung. Unya, nindutod ang vermicast pod. Unya, muna siya atong ipaibabaw sa ato ang naporma nga mga taguran. Kay nga naman, para nga ang ato ang tagod is dili na siya kayo mutaas o maayo ihang roots. Kay the reason why di ay ngano nga tagas kayo ang roots niya, niwang ang tanom, kay ang roots may mangitag pagkaon sa soil. So wa man siya makita nga pagkaon sa taguran sa ibabaw sa yuta. So mutiglom siya taman sa ilalom, mangita siya nutrients adto, so mutaas og maayo ang iyang gamot, pero niwang japon siya kay wa man kay pagkaon. So kung ang imuhang taguran, imong seedbed, butangan ni mong organic matter, chicken dung, vermicast, carbonized rice hull, ang yahang gamot is nag-spread lang siya sa ibabaw. So that is why kung mag-ibot ka sa tagod, partirang dali ay doon humuk ra kay sa tanan. Kay naaraman sa ibabaw ang yahang gamot, kay naaraman may pagkaon sa ibabaw, di na siya mga mangita o pagkaon sa ilalom. So inana, no, niya ang atong mga
Yung seedlings po, kay susceptible kay na siya sa invasion sa apple snails. Kay kani pong mga kuhol, ganahan na dyan din ka ng humok bitaw kaayo nga tagod. So kung tambok po atong tagod, healthy, attractive kay siya sa snail or kuhol. So ang atong buhaton, kinahanglan importante dyan itong mga canalets. Kay kung na-elevate gamay ato ang taguran, so kung dili na to siya pa daghanan og tubig, pahubsan na to nga ang kanang set bed bitaw, ihang bed, kanang ugas siya, di na siya maabtag tubig. Ang tubig naras kanal. Para sa yun na ni mo pang sarapon ang kuhol, no, panguhaon ang kuhol. Dili siya makakatkat dito sa seedbed. Kaya mukhaon man yun siya sa seedlings nga tambok or healthy. So, kung atong seedlings gani ka nang itanom na to siya dapat to 15 days old. So, gikan sa pagsabod, 15 to 21 days, pinakadugay na yun na kaayo. 21 days na to. Kaya kung more than 21 days ang edad sa atong seedlings, ayha pa na to itanom. Ang tendency na dugay gid kay siya maka-recover sa transplanting shock. So mostly kanang dako na gulang na siya, so di na sad kay siya kasipak, wala na siya time pang manipak pa mo. So the younger the seedlings, no, sa pin o mas maayo 10 days old, imo na siya i-transplant para naambig gid siya time nga mo nipak og daghan. Basta dili lang kuhulon ang imuhang luna. Kaya mo man ay reklamo sa atong mga farmers nga, ma'am, di may magtanom og 15 days old kay daghan kay kuhol. Lisod kayo i-manage ang kuhol. So pwede ra up to 21. At least gahi-gahi na ng 21, di na kayo na madupla ni kuhol. No? So, close spacing pod ka ng kuan. Kung ato ang kanang dili bitaw na ito lagi on, kaya naman tayo recommended nga planting distance. Later atong hisgutan. Disad na to kay palabanan o palayo kay kung palabanan na to palayo niya atong plant height bitaw sa iyang agronomic characteristics na may humay nga mubuon murag ako murag ako o diyan na say humay nga tag-ason. So ang tendency kung lagyo iyang distance wa ka ni follow sa recommended nga planting distance kung panahon nga maghangin dali kay matumba no man gitawag nila prone to lodging. So dili lodging nga mag-check-in, lodging nga matumba. So mo naging importante kay nga ato anang bantayan, no? O niya, kung importante sa pag-ibot sa tagod, dili mapugtod bitaw. Kanabang, anamang ubang inigtan bitaw sa mga kanang mga sinuhulan ba nga kanang murag pakyo, mga nagdali. No, anang-unaon dyan ang kanang kuandi, mga putol tong uban. So once maputol siya, matagpun. So dili na siya mabuhi, wala naman siya roots, no? Sometimes po kay kanang malumo na bitay ang dahon. So luwi kay ang tagod, no? Gi-careful, giatiman siya may sa tag-iya, ano, nga manindot, ma-healthy niya. Ang atong mga farm labor kay kanang wala dila siya na briefing na dapat ay dili masamad kayo ang dahon. Kay once masamad atong healthy nga dahon sa tagod, yung itanom na ito, muna siya agianan sa disease or sa sakit, no, point of entry to siya. So careful kay ita, kay naay mga bacteria causing na mga sakit nga may hinungda na masakit na ta. Then after that, kinanglan na ito i-replant dayon ang ato ang missing hills. So na may mga usahay ka ng kuan ka ng namatay gid siya or nakaon sa kuhol. So within 7 days, mag-replant ka kung ang katong sobra ni mga tago, di na, ay sa ihatag sa silingan. Kay ang uban to farmers, kay nai sobra kay ihatag man dayon. I-prepare sa to siya, i-reserve para sa replanting of missing hills. Okay, so inanak na to. So yeah. For the direct wet seeded rice, 60 kilograms ang ato ang recommended nga kadaghanon sa seeds. Unya, pag humanyag patubo kay kuan, depende po kung gamitan nato siya og drum seeder or i-broadcast, pero atol nag-recommend ta nga kung mahimo na atay gitawag nato katong drum seeder nga guruyon lang na siya magna siya'y drum na ibutang ditong pre-germinated nga seeds anya moral yapon siya nairo na itudling para sa yun na siya i-manage ang weeds kaysa i-broadcast niya nimo. So moral na siya og kanang broadcasted pero at least naka-rose siya. Diretso na siya tanom sa yuta. Wala na siya, di na siya idton-idton, wala na kay taguran. So ang pre-germinated nga seeds, ibutang sa drum niya, na siya yung murang mechanical nga. Guru yun rasiya. Okay? Okay, so daghan kayong salamat, ma'am, no? So,
Motuang-atuang mga tamdanan, no? Kung nganong kinahanglan na igu-igo ang kadaghanon sa ato ang mga himsog na igtatanom, no? Or atong mga atong tagod. Yeah. Oh, atong mga tagod. So, para sa atong dugang na information about sa kicheck, no, ma'am? Pwede na ito ni i-discuss ikahuman sa pipila ka pahinundong. Palay Aralan. Oh, naanakailaing nahibawan. Kanatanan nakatunan sa Palay Aralan. Pangandam sa bisag unsang mga hagit sa panahon. Maong ipaambit ang imong mga nakatunan. Apan mas maayo nga imbitahon na nimo sila sa mosunod nga enrollment aron magkauban na kamo. Gihatod kaninyo sa DA ug pakigtinabangay sa ATI ug PhilRice. Hinumdumi, mahimong maalamon nga mag-uuma sa Palay Aralan. Palay Aralan. Mahimong maalamon sa mga bagong teknolohiya sa pag-uma. Hibali kung unsang mga kinahanglang buhaton para sa abundang ani o sa taas nga halin. Mga bayaning mag-uuma. Ugmara ang nahibawan sa Palay Aralan. Gihatod kaninyo sa Department of Agriculture o sa pakigtinabangay sa ATI o PhilRice. Makatunog mang tuon, bisag ugna sa balay. Paminaw o pagtanaw sa mga radio stations o di bakaha sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule o para sa dugang impormasyon. O, walay mo absent ha? Aron dayon na kita sa pag-uswag sa Palay Aralan. Palay Aralan! Okay, so salamat Atisha and Miss Jelina. So, ang ato pa na mabawaan nato nga naka-follow bagid ko ani Bay sa assist sa K-check number 4. So ato ang pagnatanom naman na, no, so natanom na ato ang ihapon ang punuan. Ato ta sa field sa atong isa ka luwang unya magsukod tag 1 meter gikan sa pilapil or sa kanang dike. Gikan diri sa the plain musukod tag kuan 1 meter. Kuan ka, mo measure ka dinag 1 meter by 1 meter. So kanang 1 square meter ana. Kinahanglan nga doon na 25 kapunuan. So mag-an ka, magsukod ka gikan 1 meter gikan sa the plane, dia magsukod kag 1 meter. So square. Nana kay kwadrant, So square. So within anang 1 square meter, iphoni mo og naba siya 25 hills or dili sipak ha hills kanang punuan. Kaya di ba naman tayo planting distance nga 20 cm by 20 cm kung wet season. Kung dry season, 25 by 25. No? Kanang lagyo siya kung dry, di man kayo di man hangin kaayo. Kung wet, medyo dugol siya. So, dapat na 25 kabuok. Kung kuan siya, manual transplanted siya. Kung mechanical transplanted gani siya using katong machine, at least 21. So, lagyo. May gamay raman siya. So, lahi mo nang mingon ato ubang farmers na nakasuway sa atong transplanter nga, ma'am. Katong pwede ba na ma-adjustan iyang tooth? Kanang iyang ngipon bitaw? Mm-hmm. Kanang iyang picker? Mm-hmm. Kanang mupunit sa tagod? Kay, alkansi man, ma'am, gamay raman ang paan, hilang man siya. Mm-hmm. So, kana mga design na siya sa mga lagpad ng mga basakan. Mm-hmm. Unya, kanang sa dapat tulo ka kwadrat kay wa man kay imo man ay average so di lang kay isa abot na pud ka sa unahan so diagonal so kung duwang ni naka diri skilled iskina paana slanting ang pagguha dili kay ana ra tanan sa plane or ani sa tunga so dapat diagonal kay para kung isa nakaluwang imo nang targeton daan nga tulo ka buk imong makuha so diri dapita dito hangtod abot ka dito sa plane. Nya, tanan, record ni mo pila ka buk 25 ba sa quadrant 1, sa quadrant 2, 25, quadrant 3, 25. So, 25 ang average. Mm. O, dili siya kaabot, so na missing hill. So, ibig sabihin, wa ka na replant within 7 days na may missing hill. Okay, so for direct wet seeded rice, dapat nakatanom ka to 40 to 60 kilograms kung hybrid, kung inbred 60 to 80 kilograms ang imuhang na datanom, no, using sa katong-ato ang drum seeder. Mas recommended yun na ito nga magamit og drum seeder kung mag-direct wet seeded rice ta para sa yun i-manage na ito ang ato ang weeds and kuhol. No? Kinahanglan nga na atay 150 ka plants in per square meter. So, kung broadcasted man na, wak man kita nag-broadcast anhi, so at least sa ato ang row seeding gamit ang drum seeder
naatay 150 pero kung katong atong gisabwag 225. So merg katong nga ra siya hapit no. Then ang atong ang mga plants dapat pare-parehang color. Kay kung dili siya nagapareha o color, ibig sabihin ang pagsabwag na pud nimo na sa abono, wa siya nang pantay. So daghan na kag nasabwag aring dapita, nya diri kay gamay ra. So importante kayo, bisan pa og ang imuhang seed bed, katong imong tagod, healthy na siya daan, pero dito na sa imuhang pagtanom, sa transplanted nimo, kana application na sa abono, dili na siya pantay ang color after 1 month, katungod kay pag tapdre ay pag abono nimo, apply nimo og abono, is dili po siya pareha o kanang kadaghanon, no? Sa imuhang paglabay sa abono. Then, parehas po sa direct wet seeded rice, kung dili na nimo ma-equally bitaw matagaan o equal nutrients ang tanom, gamay gud siya. No? Dili siya katubo. Yeah, especially kay kanang dense, gani kanang nagduot pang good basta direct seeded ang imuhang basakan. So, dako kay ang kahigayunan nga. There is a competition sa sunlight, no, sa soil nutrients. So, kung dili na nato mataganog pagtagad, ang mahitabo jud ana less production. Kay daghan lang kay itong murag putot na ba? Matabo na nagin siya niya. Kung napayo daghang sagbot mo, nagin siya kapyutan sa sagbot. So, di na siya makasurvive. So, muna, daghan lang siya dahon, pero gamay na siya guhay. So, muna siya niya. Kung kuan kayo, densely, kanang populated kayo ang atong basakan ng lami kayo, duwa-duwaan sa mga ilaga. Kinaigong oh, na. Kay labong mang kaayo. So, daghan kay sila potential nga duwa-duwaan, taguanan sa mga ilaga. So, importante yun nga ma-follow na to ang recommended kaganiha nga mga protocol. So, murag, maura to siya ato ang madugang para sa ato ang ay, for direct wet CDDI, kinahanglan nga mag-kuan ka mag-sokag extra nga 1 kilogram nga pergerminated sa kilid kay para sad sa imuha pong i-replant labi na kung katong row na kay kanang imobita siyang gigamitan og drum seeder at least nga naapakay makuan magamit later on kay sayang kayo 7 to 10 days after sowing pwede ka mag-replant. Sa transplanted rice, sa 7 days ang replanting sa missing hills. Yeah, dili sa ato ang direct wet seeded rice using drum seeder, pwede ta mo replant 7 to 10 days after sowing. Sowing naman na kanang direct seeded, kadi naman ka nag-replant. So, ang advantage lang po ani kung kaya lang gid nato mag direct wet seeded rice nga gamitan nato drum seeder. Mas nindot pod siya kay ngano. Gamay ra og gasto sa labor, baka mas maka-minimize ka sa imuhang labor cost. And then dali ra sad siya ma-harvest. No, dili naman siya moagi og katong seedbed og transplanting na stage. So mas dali ra gyud siya nya, kung labi na kung padong El Nino, no? Ang gamay ra tag tubig, nag-apas ka sa tubig, mas nindot gyud nga mogamit ta og kanang direct wet seeded rice nga pamaagi gamit ang drum seeder. Okay, so maukad to no ang mga recommendation o ang pag explain ni Ma'am Cecil no para sa ato ang key check number 4 na igo-igo na kadaghanon sa mga himsog na tagol or igtatanom. Para sa atong next question for episode 7, so pila man ka adlaw ang dapat makatanom na ta og mga ipuli na tagod pag makakita ta na naay missing sa isa ka hill. So para ni sa ko ano transplanted na rice. So balikon ako no within pila man ka adlaw dapat makapulita no sa ato ang mga reserve na tagod na dapat matanom na nato siya sa ato ang yuta no kung makakita ta na naay na missing na sa isa ka hill or sa isa ka kanang quadrant ba sa giingon gani na ni Ma'am Cecil. So this is for transplanted rice no. Balikon ako.
So for transplanted rice, within pila ka days na dapat makatanom sa ato ang mga reserve na tagod once makakita ta na naay missing sa ato ang hills or quadrant. So i-text lang ang inyuhang tibuok pangan space, inyuhang edad space, location space, ang inyuhang tubag sa 0938-739-0882. So 0938-739-0882. So sa ato mga ka-agree nun, nanaminaw ka ron, palayon lang gihapon ta sa atong pag-uban sa kahanginan. So palayon lang punta no sa ato ang pagsunod sa atong programa sa School on the Air on Smart Rice Agriculture. So hangtod na po sa sunod nga higayon mga ka-agree no, inyo gihapon may madungog diri sa kaninga istasyon matag Lunes, Miyerkules, o Biyernes. Inibiha po na inyong program host nga si Julina o si Ate Sha. Makikuban kaninyo sa susamang oras. Daghang salamat o maayong buntag!